53 anyos nga motorcycle rider patay. Human malabay gikan siyang giluwanang motorsiklo. Dihang naigo kini sa usa ka modern PUJ ug naligsan pagyon sa usa ka SUV. Tiluan Merondina sa report. Dead on arrival sa Tambalanan ang motorista nga taga Barangay Babag, Lapu-Lapu City human maigo sa concrete pavement ang iyang dihang nalabay kini gikan sa giluwanang motorsiklo ug naligsan pa sa usa ka SUV. Mato ni Police Master Sergeant Chris Marlim, traffic investigator nga gikan nagpakanaog og pasahero ang usa ka modern PUV sa may ML Quezon Highway Barangay Paho niadtong Sabado sa buntag. Dihang mikabig na kini pawala aron musud pagbalik sa second lane naigo niini ang motorsiklo nga naagi usab ni anang mga higayuna. Tungod sa impact, nalabay ang nagmaneho sa motorsiklo paingon sa karsada. Natunong usab nga naagi ang usa ka SUV ug naligsan ang uni-ini sa luyong ligid. Bali tulo man ka lane. Sa inner lane katong Innova, then ang motor sa middle lane. Outer lane ang modern jeep. So paglagpot, pag-igo nila sa modern jeep, nalagpot siya sa inner lane. Sa kung asa nagdaga na ang Innova. Pero yung ulo rasad gyud ang ningsudig to. Moto ang ulo gyud na naigo. Apan ang driver sa modern PUV nga si Chris J. Lagutan, 38 anyos, mipasabot nga mi signal man siya pawala. Gani, gitan-aw pa niya kung wabay sakyanan sa iyang wang bahin apan matud niya kusog ang dagan sa motorsiklo. Paglubag na ko kusog ang dagan nga motor nga naglingi po siya diri sa Gaisano kay masahiro man siya. Motong naigo siya sa sira sa kuan sa driver side. Motong pagtumba niya nagdahig siya sa unahan, naligsan niya sa atong Innova. Parehong gitanggong sa Lapu-Lapu City Police Temporary Holding Cell ang driver sa modern PUV ug sa SUV. Ug gi-impound usab ang ilang mga sakyanan. Apan kagahapon, gikatahong nagkagabot og kasabutan ang pamilya sa motorista ug sa nagmaneho sa SUV, hinungdan nga gi-release na kini sa kapulisan. Karon lang hapon, nagkasabot na usab ang pamilya sa biktima ug ang driver sa modern PUV. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa pamilya sa motorista apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag. Samtang ani ay pahimangno ang Traffic Enforcement Unit sa Lapu-Lapu City Police sa tanang magmaneho og mga sakyanan. Always careful ta sa pag-drive before ta mo execute og left or right, dapat i-double check na to. Kay once ma-involve ta sa bangga, dili ra kwarta og oras may masayang life sa tao. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.